So sa kaawit. Angel, angel, oh, angel, angel, oh, you are my special angel, sent from up above. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan nining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Miraflor. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtuktok sa awit nga naguluhan. You are my special angel. Right from paradise, I know that you're an angel. Heaven is in your eyes. A smile from your lips bring the summer sunshine. A tear from your eyes bring the rain. I feel your touch, your warm embrace, and I'm in heaven again. You are my special angel through eternity. I'll have my special angel here to watch over me. A smile from your lips brings the summer sunshine. The tears from your eyes bring the rain. I feel your touch, your warm embrace, and I'm in heaven again. You are my special angel through eternity. I'll have my special angel here to watch over me. Here to watch over me. Angel, RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa da siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Wireless, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Miraflor. Unsay mabdus ka? Mani tinuod, mabdos ko. Huwag ka ba dahil malipay nga may umaabot naman tang anak? O ganong nga mabdus ka man? Ngawa ang kinis atong sabot. Daga ka man ka? Nasuko ka? Oo, nasuko ko. Nakabati ka ba? Nasuko ko. Ibalagot ko ni Mura. Busa, magbuwag na lang ta. Frederick. Naunsa ka naman, Miraflor. Wa ka naman tao laing gibuhat, oy. Kana naman lang ang ilim nung makahubog ang imong sigig at tubang. Unsa man gusto ka bang maghikog? Gusto na lang ko mamatay, ma. Puslan man nga gibiyaan ko ni Frederick. May umaabot ka ng anak. Siya na lang mauyo na huna. Mahimo siya makaluluoy kung mataw siya din hiibabaw sa kalibutan nga magsigig ka lang gihapon og handom sa iyang amahan. Nak, dili pa mao ang katapusan sa kalibutan. Bata ka pa. Makakita ka pa og laing lalaki nga mas magmahal og magpangga kanimo tinuoray. Siyag ako gikinahanglan, ma.
Si Frederick. Pero wa ka niya kinahanglan na. Gibiyaan ka man gani. Mahal ko niya. Nagkasabot ka ba, ma? Mahal niya ang iyang kaugalingon. Wa ka niya mahala. Mahal ko niya. Mahal ko niya. Ah! Ay! Nausa ka naman. Gilabay mo maggo ka ng botilya sa bino. Nabuang ka na ba? Oh, nabuang na ko. Nakabati ka ba? Nabuang na ko. Gikapoy na ko ni mo, Miraflor. Gahi kag ong pasabton. Bahala ka rin kinabuhi mo. Hindi nila mo makasabot. Tungod kay wa man mo mabati sa kasakit sa akong dugan karon. Huwag ikaw ang bata ka. Nganong nituro ka pa man sa ko sa bagana. Tungod ni mo, gipiyaan ko ni Frederick. Gipiyaan ko niya. Angay kang mamatay. Angay kang mamatay. Aray. Kasakit sa akong tiyan. Dugo. May lang gani kay nikapit pang imong baby. Wa siya ba dahil pagkakuha? Your baby is a fighter. Wa ko malipay nga naluwas pa siya. Namatay na lang unta siya. Wa ko magkinahanglan niya. Oh, Doktor, Doktor, pasensya ka na ha. Wa lang makasabot kining akong anak siyang gipanulti. ma'am. Kung wa ka ba kinahanglan sa imong anak, may i-offer ko nimo. Kana kung musugot ka. Nakasiguro ka na ba yun? Nga ibaligya mo ang imong anak na itong maong doktor. wa ko magkinahanglan niya. Maggupa-gupa lang siya sa akong kinabuhi. Imposible ka. Isulti ang buti mo, isulti. Nausa na nga akong desisyon. Ibaligya ko ang maong bata kung nataw na siya. Makwarta ko pa siya. Usa ka himsog nga batang babae ang imong anak. Guwapa ka siya. Ihatod siya din sa nurse. Human siya malimpihi. Aron makadidi sa imong suso. Mas maayong gidang makadidi ang bata sa unang tinuo sa imong gatas para sa iyang immunity. Oh, niya na. Niya na day. Niya na ang baby. Ang akong apo. Miraflor, di ang imong anak. Sige Excuse na ninyo. Biyaan ko na kamo. Yan sa paingon ang akong wife aron magdaa sa chicken nga amoy bayad ninyo. Bugti sa baby. O gipandan sa niyang daan ang mga papilis nga gikinahanglan alang sa pagpanagiya namo sa bata. Excuse me. Tanawa ang imong anak, Miraflor. Wa ka babatiya og bisag gamay kaluoy sa imong anak. Dugo siya sa imong dugo. Unya makaako kas pagbaligya diya. Anak ko na bagid ni ma. Imo siyang anak. Una usab unta na akong apo. Sige na. Padidihan na una ka ng bata. Gigutom na siya. Nak,
Nasayod ko na silag kaniya. Pero dili ba katarungan nun nga imo siya giamong ang sa imong kalakot. Nga ihanok mo sa imong anak ang tanang pagmahay nga gibiyaan ka sa way batasang Frederick. Na kinahanglan kanimo ang imong anak. Dili ka mo padayon sa tugig kasabutan. Nausapang ako nga nauna. I'm sorry, Doc. Tingaling nakuwangan ka sa mong ibayad. Mahimo na mo kinipunan kung gusto ka. Nagkinahanglan ni og anak. Tungod kay wadi kay gayunan pang magsapak ko. Nausa na nga akong desisyon. Dili ko na ibalik niya ang akong anak. Mahal ko siya. Dili ko na siya mahimong ipanghatag. Gusto gid ang balita nga ako nadawat. Nakapanganak ka na gid. Natawag gid ang bata. O nga nung nagpakita ka pa. Naka-move on ako. Naigmatan ako sa akong pagpakabuang unta nimo. Mas labaw ko na ang gikinahanglan ng akong anak kay kanimo nga iyang amahan. Ni ako. Aron makibalik nimo. Alang sa unsa pa? Ha? Nibiya ka na. Ugwa ka ni angay balikan. May asawa ka na. Minyo ka na. Dili ko gustong magdako ang akong anak na magpapiling kong kapit hangtod sa hangtod. You are my special angel sent from up above. Naisama sa usa ka buang, ingon anak ko sa punggugma. Nasayod nga dakong sayop ang relasyon nga akong gisudlan. Kung nakuha pa gyud ang akong anak tungod sa akong pagpasagad, dili ko unta maangkon karon ang tumang talipay. Kung gidayon ko pa siya sa pagpaligya, dili gyud tingali ko hatagan og kalinaw sa akong konsensya. Sa pagkakaroon, I've learned my lesson. Gikapoy na nga akong kasing-kasing sa pagkikugma. Si Angeline nga akong anak, mao'y anghel sa akong kinabuhi. More power sa RNN. A smile from your lips bring the summer